Adunay ikaduhang hugna sa pag-apod-apod og tag 25 ka kilos nga bugas sumay sa dakbayan sa Talisay alang sa mga nanimuyo sa dakbayan. Si Lian Singkulan sa report. Ang banay ni Jason Galienes sa Barangay Kansuhong ang usa sa mga nakadawat og 25 kilo nga bugas sa ikaduhang semana sa Mayo. Apan karon matud niya nga mohangtod na lang kini og pipila ka lungagan. 5 sila ka miyembro sa pamilya nga magtabang sa maong pangonsumo ug tungod kay wala siya makapamasahero sugod sa pagpatuman sa enhanced community quarantine ug bisan karon naglisod sila kung asa mangita og maluto. Mao nang midiskarte na lang si Jason ug nangita ginagmay nga sideline aron may ikapalit nga pangonsumo. Ano na nabili sa kuan? Kano ka nakadawat? Katong pag Mayo, dahil sa lain sa mamay kay waji kwarta pait kayo. Gipahibaw ni Mayor Samsam Gulyas nga sa ikaduhang hugna, laing tag 25 kilos nga bugas humay ang iapod-apod unya sa dakbayan. Matod sa Mayor, makatabang na kini sa mga mulupyo sa dakbayan nga nagsugod pa lang sa ilang trabaho atol ning GCQ. Bisag GCQ na, it's still going to be a difficult time for them because they're going to start to work, then di pa na sila masulduan dayon. Gipurchase na sa dakbayan ang sinakong bugas ug gibanaban ang iapod-apod sa katapusang semana ning buwana. I asked the budget officer to check the savings from January to June if we can purchase sacks of rice for the people. Then karon kaya man because na may mga activities na wa na madayon, na may mga summer clinics na wa madayon. So we will realign. I asked the city council to realign that budget. Dili pa masuta kung mao na ba kini ang katapusang hugna sa pag-apod-apod og bugas sa mga mulupyo sa dakbayan kay mag-agad kini sa ilang pondo. Uban Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.